Hi guys, oh magluto na po mi og beef. Beef guys. Beef ni siya guys. Unsa ni siya, unsay klaseng luto ni tay? Sinarsahan. Sinarsahan nga beef. Gamay-gamay lang gud, ginagmay lang gyud ta ni guys. Mikos-mikos guys. Sinarsahan nga beef. Wow, kalami na pud ani guys. Tungag kilo ra gid ni siya guys, kay kuan kanang mahal-mahal po ang kilo guys. Pang budget gamay ra. Ano ra guys. Beef. Puro unod ni siya guys. Muna siya guys. Unya pa ang kuan ani kaning. Ya pa na. Mo ni siya ang iksalagol guys oh. Carrots at saka carrots ug atsal. Kana siya na siya. Sibuyas, bawang, sibuyas, ahos, luya, sibulyon, ahos ug luya. Paminta, nani paminta, magic sarap. Butangan na to og paminta. Wa na butangi pa day. Wala. Paminta gamay. O ganina gibutangan pag marinate. Butangan ko na kung magic sarap gamay ganina. Pites na to. Kasi pites na to. Di mapag marinate ganina guys. Gibutangan na dahil ako na siya og magic sarap og paminta. Siya guys. Unya na dapit ng carrots o at sa ibutang paluto-luto naman siya. Ay, ang carrots kay dugay ra ba na maluto ang carrots? Pwede na isagol. Sa buwan sa man eh. Igo po maluto ng karot. Isa po maluto dili tanga sabaw. Maupod. Ulat sa ta guys, kaugon-ugon gamay usa ibutang ang carrots ug ang atsal. Mao ni guys. Among giluto nga beef sinarsahan, wala pa matimplahitanan. Mikos-mikos sa tagamay kay pagkuluan sa nato og maayo guys. Pagkuluan sa og maayo guys kay Ninit ni. ininit hala. Wala na. Kana may ibutang kay gamay na lang man na. Mara guys. Ako na kay fry guys. Gamay ra si butang dili. Hinay man kalayo. Intag mahurot ni ron kay dito tumahurot ni ba rong maidisa ni ron. Butangan sa gamay sabaw guys. Mara guys. Gibutangan og gamay sabaw. Yummy ni guys ba? Sinarsahan nga beef. Mana siya guys. Thank you for watching guys. Kay isunod na to ni karon guys tagtaon. Thank you for watching.